Human gimando ni Presidente Bongbong Marcos ang pag-us-us sa presyo sa mga bugas ni atong Martes, Setyembre 5 ning tuiga, 10% pa lang sa kinatibuk-ang ihap sa mga rice retailers sa carbon market ang mituman ni ini. Sa Executive Order No. 39 sa nasudnong kagamhanan, iyang gimando ang pag-establisar sa price cap nga 41 pesos matag kilo sa regular milled rice kon RMR ug 45 pesos sa well-milled rice kon WMR. Apan sa carbon public market, giangkon sa Market Administrator Robert Barquilla nga gamay pa lang sa mga negosyante ug bugas ang misanong sa maong kamanduan bisan pa man og sila masilutan. Sa ilang bana-bana, di mo menos sa 60 ang rice retailers sa carbon market, apan 10% lang kanila ang mituman sa price cap. In fairness sa uban, na naman yun tuman pa sa pagpaupo sa ilang presyo, pero dili pag yun siya sub-sub ang iyang pag-implementar ba kay necessary siguro ang DTI diri sa Cebu nga mukam ina. Mas maayo sa siguro nga muhatag sila og guidelines matag diri sa atong market office para mao atong tamdanan unsaon nato pag check sa atong kamerkaduhan. Matod ni Barquilla, bisan og wala pa nakapagawas sa ilang guidelines ang DTI, apan way hunong ang ilang price monitoring sa kamerkaduhan. Iyang gipasalig nga 100% ang ilang suporta sa mando ni Presidente Bongbong Marcos tungod kay siya ang nagtuo nga ang pag-ubos sa presyo sa mga bugas kadaugan sa mga konsumidor. As market administrator, dapat siguro nga proactive ta. Kung dili sila mo reach out nato, kita mo adto sa ilaha unsa na ilang buhaton sa aning gipatuman nga executive order ni President Marcos. So dapat DTI, ang market ug ang Cebu City government magtinabangay gid aning pag-implementar. Ning kasamtangan wa pa hibawi kung unsa og pila ang mahitabong multa sa makasupak sa direktiba sa presidente. Gibutyag sa tigbantay sa tindahan nga si Gina, dili pa makahimo sa pag-us-us sa presyo sa bugas ang iyang amo tungod kay alkansi matud pa sila kung karon na kini buhaton. Dili pag gyud kapaus-us ana kay mahal pa manggod amo ang kuan gud gibayad. Nya di malugi na ang amo ang tag-iya aning among gibantayan. Ang konsumidor nga si Nanay Merna Albaro nalipay sa anunsyo sa presidente apan sa iyang pagtuyok-tuyok sa merkado na dismaya kini kay pipila sa manindahay pabiling taas ang presyo sa bugas. Naawahin na. Awahin na ang ilang pagsuroy sa kanang presyo sa bugas. Okay. Karon naabot naman ng 50 kapin. 40 pumanto to. Gawas sa nagunang mga merkado publiko, lakip nga monitoron sa syudad, mao ang presyo sa mga bugas diha sa mga satellite markets sa matag barangay. Lakip na ini ang presyo sa mga utanon, karne, prutas ug mga lamas. Kini ang balita. Maria Charis Baino Pineda, Cebu City News.